sukar mo kay mag-gumig iro itoy. Taro nga. Ako una ha? May tabi. Ako mani. Pagkutan na ilang kuan katong nahay iyang ulo daday katong nay kuan. Musus. Abi ka? Ayun. Yan na day. Dari ay dugaya. Taro nga. Taro nga. Abi ni nga mata ma. Kuan na. Pagkutan. Black skin. Haga. Nibga. Mama ko. Black bitaw na katong. Ayun na adong. Ani nagkondong. Mia. Alam mo kun kuan na sa magsuot sa auto siya. Magkanang kuan ni oy. Mau ka ni siya gwa. Dalawa na to. Siya. Nagpaingot to ka toy. Tarong din. Nipa. Ajo. Gagawin mo na siya kadito sa Okay. Naidagan ko to. na siyang koko. Naidagang itom. Sige sayaw, TikTok. Ting. Check it out siya. Mujinina. Mura ni Alvin. Hoy. Tintong na siya. Bangon magod siya. Balik. Yeah, boy. Yo boy. Yo ono oy. Yo boy. Oh. Kami rekagtugo. Oo. Usak pa. Ha? Atong anak. Anak na to. Uy. Stimulate dito. Uy. Uy, to ay mong anak dito. To ay mong mama dito. Dili ako imong mama. Ano dia? Dili ako imong mama. Hindi pa sa amo. Uy. Ano? Dili ako imong mama. Nama pula dia. Mata. Dili ako imong mama. Uy, si Boy tulog. Narito imong mama. Sorry. Ito di si Pare. Ano na? Wala. Tara. Maya. Anak bravo boy.